kumusta sa atong weekly lessons, weekly tutorials. Ito na itong guitar karon, itong original guitar solo ang handumon ko. Kanong guitar sa to is about Lydian mo gud atong kuan karon, atong topic mo na atong guitar tong guitar solo. Okay lang mo tanan diha. So ato lang nimo po atong tutorial karon. So what is Lydian sound mo na atong topic karon. Unsa may sound sa Lydian mode, Lydian scale. So sagot na. Nga namang naman na yung mga ngan kana Lydian, ayun yan. So paano siya, subset na siya sa scale, no? Major, harmonic minor. So kanya itong isgutan karon is kanang Lydian subset sa major scale. Kay napoy Lydian pod nga subset pod subset po siya sa harmonic minor or line ng mga scales. So Lydian ng sa major scale. So katong guitar solo, pagbuhat ako ito, naka-think og Lydian kay kanang bagay siya sa chords, no? Bagay siya sa progression. So makita ra nga natoron nga nung bagay siya sa progression. So unsa man tingog og sa Lydian? Lydian nga sabi nga scale sa may tingog niya. Nasa pagka airy, no? Kanang nas mura siya kalutaw. Then napod siya pagka kanang atong ra nang i-google say kuan, di man gano ko ma-describe ang tingog sa Lydian, no? Unsay iyang kuan. Ako lang madungog, madungog nga mo na yung sound, pero di na ako ma-describe tungkol kay lahi yung sound. So mo na nga characterized by ko ano, kanang wonder, evoke feelings of wonder, hope, and adventure. So mura siya o sometimes magical gani siya sa paminawon. So yan ang iyang characteristic. So mura siya og na siya lahi nga sound nga dili bitaw mara siya unresolved, pero nindot dili pa tong unresolved bitaw nga mara og wa mahiluna nga sound. Unresolved siya, pero in the sense nga mara siya og galtaw, mara siya nga na kani dreamy and airy. So dreamy mara og na pagka sa dreamy may pagka damgo, marga na ba? May marag damgo nga tingog. So nga ni ang sound sa Lydian, no? Tapos ay i-adjust niya itong effects. So so mo tayo example sa D Lydian. So sa pagkuha og Lydian nga scale, actually same ra kayo, no? Sa usa ka skala na siya for example major scale, na siya isa ka na siya subsets, na siya mga modes. So for example ang magkuha ta og Lydian, for example katong handumon ko D man to, no? D, in the key of D to siya. So na kay Lydian nga sound ani kina kay sharp 4. So ang Lydian is mura siya major scale, pero na siya sharp 4. Mo na yang distinct nga characteristic, ano? So sama ng sharp 4 pod. So assuming nakaibaw na tag kanang scale, no? So muna siyang sharp 4 kay tungod kay gikan sa tonic, ikaupat nga nota is sharp siya, dili ikatong natural nga note. Mo man D na to nga major scale, kung imo na to na nga Lydian. Imbis kanino, imbis kani nga nota is kanina. So mara siya kanang kung hilig ta i-associate atong feelings ang music,
halos tanan tao nga naman no, ma-associate man nato og feelings ang madungog na nga sound, na po feeling nga suspense, na po feeling nga mara og bliss or kanang happy. Kani siya more on dreamy, airy, hopeful nga sound, kana wonder no, kanang naghunahuna ka, so yan na no. Actually ginagamit din siya sa mga iladong nga guitarist, Paul Gilbert, Joe Satriani, Steve Vai, John Petrucci, and sa pa may uban gagamit ani halos tanan gi-exploit ni nga skala o paborito ni nila nga mga scale. So natay mga examples dire no, itong itukar ni si Kuan, si kani kaila gid mo ani Paul Gilbert, kini siya is kining technical difficulties, Lydian gini siya nga song tanan halos ato ning tukaron. Then napaisa day kang Joe Satriani nga Flying in a Blue Dream, usa gini sa pinakasikat nga instrumental guitar no nga pisa sa tanan nga gitarista nga hilig og instrumental guitar or kanang instrumental or bitaw walay tukar, pisa lang mo ni ang isa sa mga pinakasikat, Flying in a Blue Dream ni Joe Satriani. So kato no, tighan pa kayo nga mga kanya John Petrucci nga Curve nga kanta tanan nga mga skala nga Lydian gyud primarily ang song, ang tema. So sound to pagkuha sa Lydian mo na siya ang pangutana. Actually tighan man nga naibaw no, pero ang ako naibaw po ko sa Lydian dugay na, pero wala na ko ma-appreciate tungod kay abin ako og kuan lang siya, kanang set of notes lang siya ba, wala siya ipikto. So dako kayo gipikto ang mode sa usa ka guitar solo. So pagkuha og isa ka Lydian is for example D mo to atong key sa handumon ko. So kani ang major scale mo ni no, do re mi fa sol la ti do. So kuha na to ang 4th degree is ikaupat nga nota, do re mi fa. So mobable ni ha, so dili ni fa nga katong standard nga fa. So G ni siya 1 2 3 4. So kani G ang 4th note. So dili na to isugod ang skala nga D major scale, pero G magsugod G pud mag-N. So ibalin na nato ang do diri, ang tonic, ang kinahanglan nga nota. Sige na no. So ibalin to sa babaw. So nganong na Lydian mo to tong scale gani ha. Mo to siya no. Tungod ani ang sharp 4. So ibalik na to atong Lydian nga G Lydian na tawag ani, pero subset siya sa D major scale. So nasa sharp 4 which is C sharp. So gani. So nasa no, nasa sharp 4. Na
Then mubalik na pod ang Lydian diri. Dili oh. So na siya timpla no. Well, mo yung na mingon nga wa may kalainan naa kay for example mag-lead ko atong kuan ra akong gamit kanang pentatonic. Pentatonic sa D. Wala ko'y maigo nga sharp 4. So walay timpla imong lead guitar solo nga Lydian sa atong soya no. Pwede man siya lidan atong tawag na pentatonic nga D, pero wala kay Lydian, di na mo makuha ng sharp 4. Nagali ko gipamutang atong mga wala sa pentatonic notes, pero wala na tumigo ang Lydian no. So mo nang importante kayo ang Lydian kay mohatag siya timpla sa ka I mean importante kayo ang isa ka mode kung ganahan kang kanang naay timpla ang imong guitar solo, dili lang siya purely pentatonic or unsa man nga laing timpla no. O ganahan ko nga ngani ang madungog nako like dreamy paminaon or airy marigulataw or ngana nga kuan nga description sa Lydian ngana nga characteristic butangan ako Lydian. So hope nakuha no. Ingato ra ang balikon ako ang Lydian is makuha na to kung atong tukaron ang major scale pero ang sugod ta sa ikaupat nga nota. So for example, D ang key sa kanta. Dili na magsugod sa D nga tonic, dili ta magsugod sa G. Pero same scale gyapon. Katong nga nota tanan atong tukaron pero G na ka magsugod, G po ka mag-N. So kana nga paagi makakuha na ka sa sharp 4 nga atong gipangita sa Lydian. Ato ra tataman mga brad, kung naay mga pangutana ato lang tubagon sa comment section. Salamat kayo sa panahon sa pagtan-aw. Ang hinaot natin na kuha gamay nga lesson karon nga week. Ma-apply ni siya sa tanan no, dili ra sa gitarista, apply siya sa keyboardist, ma-apply siya sa vocals, kung kamo ang vocalista no, sa modes. So baho apply drums. So kita kits and God bless sa tanan.